tanang panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminaw sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 1 verse 32. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, nasayran nila ang mga gisugo sa Dios nga ang mga nagabuhat ni anang mga butanga takos sa kamatayon. Apan dili lamang kay gibuhat nila ang maong mga butang, kundili giuyunan pagayod nila ang mga nagabuhat niini. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. So sa atong pag-abot niining verse 32 mga kaigsuonan, gi-summarize ni Apostle Paul ang seksyon nga atong gitan-aw sa pipila na ka semana karon. Nagsugod sa verse 16 and 17, gi-introduce ni Pablo ang subject sa justification by faith alone. Kining ipakamatarong kita, isipon kita nga matarong atubangan sa Ginoo, pinaagi lamang sa pagtuo. Unsaon man nga ang usa ka tawo mahimong tulid sa pananaw sa Ginoo, dili pinaagi sa maayong buhat, dili pinaagi sa bisag unsang anaa kanato, kundili pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. And then sugod sa verse 18 mga kaigsuonan, gisugdan ni Pablo og explain kung anong gikinahanglan nato ang justification or kining pag-isip nga matarong atubangan sa Dios. Gumikan kay ang atong sala mao ang hinungdan nganong ang tunglo ug kapungot sa Ginoo anaa kanato. Tanang mga tawo adunay kahibalo mahitungod sa Dios, apan ila kining gipugngan, ila kining gituok. Romans chapter 1 verse 28 ang giingon dinhi, ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios. Gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka laway nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. So ilang gilimod ang kamatuoran mahitungod sa Dios. Dili nila buot nga mabatunan ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Ilang gisalikway ang Dios, gidumta nila ang pagdumala sa Ginoo sa ilang kinabuhi, ang pagkabalaan sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, ug ilabi na ang iyang bugto nga anak nga si Hesukristo. Wala nila mailhi ang Dios gumikan kay in the first place determinado man sila nga dili nila mailhan ang Ginoo mga kaigsuonan. Ug sugod sa verse 21, gihulagway ni Pablo kining universal denial of God, kining universal nga paglimod sa mga tawo sa Dios. Ang ilang kasing-kasing puno sa kining gitawag og ingratitude, pagka-ingrato, dili makamaong mutan-aw og utang kabubuton. So bisan pa og nailhan nila ang Dios, mibalibad sila sa pagyukbo alang sa pagsimba sa Dios, isip bugtong tinuod nga Dios. Ilang gilimod ang dili masukod nga gahom ug himaya sa Dios, ug ilang gikawatan ang Ginoo gikan sa pagpasalamat nga ang Ginoo lamang ang takos nga modawat niini, ug katungdanan gayud sa mga tawo nga magpasalamat sa Ginoo sa tanang higayon. Ang kasing-kasing sa tawo nangitngitan kaayo
Buta siya sa mga espirituhanong butang, dili niya kini makita, dili niya kini masabtan. Ug ang iyang paminsar mga kaigsuunan matud pa sa Biblia nahimong buang-buang, o ang giingon dinhi sa verse 21, apan nahimong walay pulos ang ilang panghunahuna. Verse 22, sa ilang pag-angkon nga mga manggialamon nahimo hinuon silang mga buang-buang. Mao nga gipasagdahan na lang sila sa Ginoo diha sa pagkahugaw sa ilang kasing-kasing. Gibiyaan sila sa Ginoo ato kining gipasabot ni adtong miaging semana, kining gitawag og judicial abandonment. Buot nilang magpakasala, gipasagdahan na lang sila sa Ginoo aron mosamot pagayod ang ilang pagkadautan ug pagkahugaw. Verse 24, mao nga gipasagdahan na lang sila sa Ginoo diha sa ilang kahugaw. Verse 26, mao nga tungod sa mga kaulag sa ilang mga kasing-kasing, gipasagdahan sila sa Dios diha sa kahugaw aron panamastamasan ang ilang mga lawas diha sa ilang mga kaugalingon. Ug verse 28 mga kaigsunan, ug sanglit wala nila tinguhaa nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Ug sa verse 27, gi-highlight ang bakla ug tumboy sa verse 27 sa Romans chapter 1. Matud pa ni Martin Luther mga kaigsuunan, kung hukman sa Dios ang mga makasasala, sumala sa iyang hugot nga hustisya, iyang ginatugutan ang daotang makasasala nga supakon sa hilabihan pagayod ang iyang mga sugo, aron mas bugat pa niya siyang masilutan. Ug sa verse 24 hangtod sa verse 31 mga kaigsuunan, gidescribe ni Pablo kung unsa gayud kadautan ang sulod sa kasing-kasing sa tawo. Naghatag siya og listahan or katalog sa mga kasalanan nga consistent lamang gayud sa mga makasasala nga katawhan niining kalibutana. Dili buot sa mga katawhan nga mabatunan nila ang Dios, mao nga nagkagrabe ang ilang pagkadautan hangtod nga moabot ang takna nga finally atubangon nila ang walay katapusang silot gumikan sa ilang sala. Niini nga mga bersikulo mga kaigsuunan, 21 ka pamaagi ang gihulagway ni Pablo kung giunsa pagpakasala sa mga tawo batok sa Dios. Dili nato isa-isahon kini nga mga salaa, gumikan kay ato na kining nabuhat ni adtong miaging semana mga kaigsuunan. Pero atong basahon gikan sa verse 26 hangtod sa verse 32 ang giingon dinhi. Tungod niini gipasagdahan sila sa Dios sa mga law-ay nga kaulag. Gipulihan sa ilang mga babayi ang normal nga pakighilawas sa dili normal. Ug maingon man usab ang mga lalaki, sa dihang gitalikdan ang normal nga pakighilawas sa mga babayi, nagdilaab sa ilang kaulag sa usag-usa. Nagabuhat og kalaw-ay ang mga lalaki sa isig ka lalaki, ug nakadawat sa ilang kaugalingon ug silot sa ilang kasaypanan. Ug sanglit wala nila tinguha nga mailhan ang Dios, gipasagdahan sila sa Dios sa usa ka law-ay nga panghunahuna aron buhaton ang mga butang nga dili angayan. Napuno sila sa tanang matang sa pagkadautan, pagkaliko, kahakog, kalaw-ay, ug puno sa kasina, pagpatay, panag-away, panlimbong, pagkamangililad, pagkahilig sa chismis, mga mandautay ug dungog, mga nagdumot sa Dios, mga walay kaayo, garbuso, mga mapahitason, mga nagabuhat og daotang mga butang, mga manggisinupakon sa mga ginikanan, mga buang-buang, dili matinud-anon sa ilang mga saad, dili mahigugmaon, mga walay kaluoy. Nasayran nila ang mga gisugo sa Dios nga ang mga nagabuhat sa maong mga butang takos sa kamatayon apan dili lamang kay gibuhat nila ang maong mga butang kundili giuyunan pa ang nagabuhat niini. Now subo kayong pamalandungon mga kaigsuunan, kasagara sa mga tawo kung ilang basahon kining mga sala nga gihisgutan sa verse 26 hangtod sa verse 32, dili man masakit ang ilang kasing-kasing, dili sila malisang, dili sila maguol. Kay ngano man, nakondisyon na manggod ang kasing-kasing ug hunahuna sa mga tawo, naanad na, nahimong normal na ang sala sa atong katilingban karon. Dili na nato masimhutan ang baho kaayo nga
baho sa sala mga kaigsuunan. Dili na nato gihilakan ang pagsupak sa mga tawo sa pagkabalaan sa atong buhi nga Dios. So, kung dunay dalaga nga mabuntis karon, murag normal na, murag ato nang nadawat, naanad na ang atong katilingban, subo kayong pamalandungon. Apan ang atong Dios mga kaigsuunan, wa gyud siya maanad sa sala. Ang Dios nagdumot sa sala ug dili gayud mausab ang pagbati sa atong buhi nga Dios. So, kung atong pamalandungan kining mga butanga mga kaigsuunan, atong masabtan nga gikinahanglan gayud nato ang grasya sa Ginoo sa kaluwasan. Ang pagkamatarong sa Dios nga isulob kanato aron kita pagadawaton niya sa iyang atubangan. So niining takna atong tan-awon ang verse 32 mga kaigsuunan, gigamit kini ni Pablo aron i-summarize ang problema sa kasing-kasing sa tawo. So una, nasabtan gayud sa tanang mga katawhan sa ilang kinasuluran ang mga sugo sa atong balaang Dios. Ang giingon dinhi sa verse 32, nasayran nila ang mga gisugo sa Dios. So nasayod sila, gisulat na gud kini sa Ginoo sa ilang konsensya. Wala gayoy lusot ang mga katawhan, moingon nga wa man ko kahibalo. Ang tanang tawo nakahibalo kay gitanom ni sa Ginoo sa matag usa ka konsensya mga kaigsuunan. The law of God is written on our hearts. Mao nga wala kitay ikapasumangil atubangan sa Ginoo. Ang giingon ni Pablo mga kaigsuunan, ang sala nabuhat sa mga tawo batok sa ilang kahibalo. James chapter 4 verse 17. Mao nga si bisan kinsa nga nasayod sa pagbuhat sa maayo, apan wala nagabuhat niini, kasalanan kini diha kaniya. Apan ang kamatuoran mga kaigsuunan, nasayod ang tanan. Walay ignorante kay gitanom na sa Ginoo sa konsensya sa matag usa ang balaan nga sugo sa Dios. So, kung unsa man ang kahayag nga nabatunan sa mga katawhan, ila kining pugngan, ila kining tuokon mga kaigsuunan. They are really at war with God. Mo kini gipasabot ni Pablo sa Romans chapter 8 verse 5 hangtod sa verse 7. Ang giingon dinhi, tungod kay ang mga unodnon nga tawo pulos mga butang sa unod lamang ang ilang hunahuna. Apan ang mga nagkinabuhi sumala sa espiritu nakasentro sa mga butang sa espiritu. Tungod kay ang panghunahuna sa unod kamatayon, apan ang panghunahuna sa espiritu kinabuhi ug kalinaw. Tungod kay ang panghunahuna sa unod pagdumot batok sa Dios, tungod kay dili kini mapasakop sa kasuguan sa Dios ug dili gayud mahimo. So nagpadayon ang mga katawhan sa pagpakasala bisan pag nasayod sila nga adunay consequence ang kasalanan. Bisan pag nasayod sila nga mabungkag ang ilang pamilya, for example kung mangabit sila, kung mubuhat silang immoralidad, pero ilagayod gihapon kining pagabuhaton mga kaigsuunan. Nasabtan sa tanang mga katawhan nga guilty sila tubangan sa Ginoo. Ang atong mga konsensya nagpamatuod gayod nga guilty kita tubangan sa Ginoo. Atong gisupak ang balaod sa Dios, mao nga hinukman kita tubangan sa Ginoo. Ang tunglo sa Dios nakaukit na sa matag usa ka konsensya, nasayod kitang tanan niini. Aduna gayoy pagsabot sa kinasuluran sa tanang mga katawhan mahitungod sa paghukom sa Dios. Apan ang problema, adunay love affair ang tawo ug ang sala. Ang buti pasabot niini, magpakasala gihapon sila bisan pag-unsay mahitabo. Magpakasala gihapon ang mga katawhan, walay exempted bisan pag nasayod sila sa mga consequences niini. Mao nga sa katapusang bahin sa verse 32 mga kaigsuunan, adunay gidugang si Pablo diri nga mga pulong mahitungod sa love affair sa mga katawhan sa sala. Mura ba og kabit ang sala nga bisan pa og bawal buhaton gihapon mga kaigsuunan. Pareha ba sa mga tawo nga nagkabit, bisan pa og bawal magtago-tago ang tawo, magpakasala gihapon gumikan kay aduna siya love affair sa kasalanan. Romans 1:32, apan dili lamang kay gibuhat nila ang maong mga butang, kundili giuyunan pagayod nila ang mga nagbuhat niini.
So kini nga mga pulong nagpakita gayud kung unsa kadautan ang kasing-kasing sa mga katawhan. Dili lang kay magpakasala kita, kundili nalingaw ug nalipay usab kita sa sala diha sa uban. Kining pagtan-aw og mga bold movies, mga law-ay nga salida, ang mga aktor ug actresses nagpakasala sila, pero kining nagtan-aw nalingaw pud sa ilang sala, giganahan pud sa ilang sala. Ingon ana kadautan ang mga katawhan, mga kaigsuonan. Not only do we sin, but we take pleasure in the sins of others also. Actually, naga-promote kita, naga-endorso kita sa sala sa uban kung giganahan kita sa ilang sala, mga kaigsuonan. So niining takna ato kining i-examine kini nga kamatuoran more closely. Napamatud-an gayud kini sa tanang mga panghitabo sa atong palibot karon. Bisan ang mga gobyerno, ila nang gilegalize, giendorso pa man gani ang mga sala. Gumikan kay ganahan kayo ang mga tawo sa sala. So, ang gobyerno tuboy unta na sa Ginoo aron ipahamtang ang hustisya, ang pagkabalaan, ang kamatuoran. Nindot kayong pamalandungon kung ang balaod sa Ginoo mao ang ipahamtang sa gobyerno sa atong nasod, mga kaigsuonan. Pero subo kayong pamalandungon nga adunay mga balaod nga gipanday karon nga ang disenyo niini supakon ang pulong sa Ginoo. Parehas sa Amerika, legal na ang same-sex marriage. Sa Amerika, legal na ang abortion. Dili lang sa Amerika, sa ubang mga nasod sa Europa, legal na ang prostitution, mga immoral nga mga butang at tubangan sa Ginoo. Subo kayong pamalandungon ang giingon sa Proverbs chapter 29 verse 2. Kung ang mga matarong ang magdumala, ang lungsod magmalipayon. Apan kung mga dautan ang magdumala, ang lungsod lawom kaayo og panghupaw. Sama sa giingon ko na, daghang mga kanasuran ang nag-promote na karon sa kasalanan. Ug kung muwali ka batok sa sala, ikaw pa ang kasuhan, ikaw pa ang mapriso, ikaw pa ang multahan, mga kaigsuonan. Ang gambling, ang sugal nahimong legal, ang pornography, kining law-ay nga mga salida nahimo na kining legal sa atong kapanahunan karon. Sa entertainment industry, gipromote gayud ang sex, ang pakighilawas, mga kaigsuonan. Adik ang mga katawhan sa atong katilingban karon. Mao nga bisan pag advertisement, corn beef ang gi-advertise or tsinelas ang gi-advertise, pero apilan gihapon og law-ay nga talan-awon aron lamang mahalinan. Atong paminawon ang gisulti ni Matthew Henry, ang iyang giingon, to be pleased with other people's sins is to love sin for sin's sake. It is joining in a confederacy for the devil's kingdom and interest. Ang buti pasabot ni Matthew Henry, ang pagkalipay sa sala sa uban, mao ang paghigugma sa sala tungod sa sala. Pagkahiusa kini alang sa gingharian ug kagustuhan sa yawa. Hadlo kayong pamalandungon, mga kaigsuonan. Bisan pa ang curriculum sa mga eskwelahan karon nagpromote na og sala. Kining sex education, kining gatudlo og evolution nga ang tawo kuno gikan sa unggoy, kining worldview nga ang Ginoo gipapas gayod sa hunahuna sa mga tawo. Ang advertising industry nagapromote og kasalanan, law-ay nga mga butang, i-appeal sa advertisement aron lamang mahalinan ug nagsaad og kalipay aron ang mga tawo mapaon, mga kaigsuonan, magka-worldly, magka-carnal, magka-carnal. Ang mga tawo karon nag-contest kung kinsa ang pinakasikat nga makasasala, mga kaigsuonan, ug mao kana ang palakpakan sa mga katawhan. Well, miuyon kita nga ang pag-promote sa sala ug pag-endorso sa sala dautan kayo ug dulumtanan kayo at tubangan sa Ginoo. Ug mao kini ang naghulagway sa majority sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Now, what about the Christians? Hinaut nga adunay kalainan nga ilang makita sa atong kinabuhi. On the surface, abti kaayo ang mga Christians nga muingon nga ang tinuod nga Kristohanon dili na malipay ug dili na mahimuot sa sala. Gumikan kay gitawag kita sa Ginoo aron pakigbisugan ang sala.
pero daghan kayong mga higayon nga kita guilty gihapon mga kaigsuonan, ug kinahanglan kining pangayuan natog pasaylo at tubangan sa Ginoo, kinahanglan nato kining hinulsulan. Ang giingon sa Ephesians chapter 5 verse 11, ug ayaw kamo pakigambit sa mga buhat sa kangitngit nga walay ibunga, kundili ipadayag ninyo kining mga butanga. Take no part, dili kuno kita mo participate, dili nato i-connect ang atong kaugalingon sa sala. Mao kini ang pagtawag sa Ginoo sa tanang mga magtutuo mga kaigsuonan, apan mausahay ang mga Kristohanon guilty sa pag-endurso ug sa pagkalipay diha sa sala nga posible nga nabantayan nila, unya nagmagahi ang ilang kasing-kasing, or wa lang gyud sila nakabantay nga naka-endurso na dai sila sa sala mga kaigsuonan. Sa unsang paagi? Well, kung dunay mamadlong sa mga Christians, adunay mga panahon nga atong i-justify ang atong kaugalingon, atong ipangatarungan ang atong sala. Well, kana mga kaigsuonan nagpasabot lamang nga gaindurso gihapon kita sa sala. Kung dunay mga kaigsuonan sa iglesia nga mopakita sa atua sa atong sala, atong angkunon, magpaubos kita og atong hinulsulan. Gumikan kay ang Biblia kanunay nga nagaauhag kanato nga atong pangayuag pasaylo ang atong sala ug atong hinulsulan kini. Gumikan kay ang tanang mga anak sa Ginoo gitawag alang sa pagkabalaan. 2 Corinthians chapter 6 verse 17 ang giingon dinhi, mao nga gawas kamo gikan kanila, bulag kamo, nag-ingon ang Ginoo, ug ayaw kamo paghikap sa bisag unsang butang nga hugaw, ug dawaton ko kamo. Romans chapter 13 verse 12, lawom na ang kagabhion ug ang adlaw duol na, mao nga isalikway na nato ang mga buhat sa kangitngit ug atong bitbiton ang mga armas sa kahayag. Romans 13:14, kundili isulob ninyo ang Dios nga si Hesukristo ug ayaw ninyo hatagig luna ang unod aron masunod ang mga kaulag niini. So alang sa tinuod nga Kristohanon mga kaigsunan, ang sala struggle na gayod. Kinahanglan kitang magbantay. Apan subo kayong pamalandungon nga adunay mga higayon mga kaigsunan nga mahulog gihapon ta sa kasalanan. Pero nagtuo ako nga ang tinuod nga Kristohanon adunay tinuod nga struggle batok sa kasalanan. Gumikan kay gitubos na kita sa Ginoo gikan sa pagdumala sa kasalanan. Ug aduna na kitay paglaom alang sa kahimayaan. Aduna kitay paglaom nga muatubang kita sa Ginoo one of these days. Apan samtang nagpaabot pa kita ni ana nga takna mga kaigsuonan, ang atong pagpakigbisog batok sa sala dili paghihapon maundang. Apan ang importante, namatay na kita sa atong daan nga pagkatawo ug ato nang gisulob ang bag-ong pagkatawo. Nahimo na kitang mga bag-ong binuhat diha kang Kristo. Mao nga kinahanglan nga magkinabuhi kita sumala sa atong kamulong nga kondisyon, mga bag-ong binuhat diha sa atong Ginoong Hesukristo. Now sa atong Christian life aduna gayoy pipila ka mga sala nga murag mas grabe kaysa sa uban, nga murag dali ra kitang mabitad ni ana nga sala, dali ra kitang mahulog. Mao nga kinahanglang magbantay kita kanunay mga kaigsuonan. Ya do na poy mga sala nga murag atong gilabanan, mura og dili ta komportable kung pagahisgutan na nga mao nga sala mga kaigsuonan. Subo kayong pamalandungon, dili gayon nato labanan ang sala. Bisan pag struggle nato kana nga sala, dili nato kana labanan mga kaigsuonan. Atong ikondenar ang atong kaugalingon kung kita mahulog sa sala, imbis nga atong labanan ang atong kaugalingon. Ang mga tawo kung ipakita sa Ginoo ang ilang sala sa ilang konsensya, murag mga tarungan sa ilang kinasuluran. Dili kita mga tarungan mga kaigsuonan. Gumikan kay nasayod ang Ginoo sa sulod sa atong kasing-kasing. Ang tawo mga tarungan. Proverbs 21 verse 2, tulid sa iyang kaugalingong mga mata ang mataglakang sa tawo, apan ginatimbang sa Ginoo ang mga kasing-kasing. Useless man nga mga tarungan kita, kay nasayod man gyud ang Ginoo sa tinuod nga kahimtang sa atong kalag mga kaigsuonan. Ang mga tawo niining kalibutan na in love kayo sa ilang kaugalingon, unya ang dautan ilang tawgon og matarong.
Ang matarong ilang tawgon og dautan. Dunay gisulti si propeta Isaiah sa Isaiah chapter 5 verse 20. Ang giingon dinhi, makaluluoy sila nga nagatawag sa dautan ingon nga maayo, ug ang maayo ingon nga dautan, nga nag-isip sa kangitngit ingon nga kahayag, ug kahayag ang kangitngit, nga nag-isip sa pait ingon nga tamis, ug ang tamis ingon nga pait. Ha, delikado kana mga kaigsuonan. So aduna kabay partikularmente nga sala nga muraog dili nimo ganahan hisgutan, nga murag imo gayod nga gitipig-tipigan kay nalipay o giganahan kaayo ka ana nga sala, imo pa hinuong gipangatarungan kung pagahisgutan ka na. Mga kaigsuonan, posible nga makalusot ka atubangan sa tawo, pero atubangan sa Ginoo dili gayud ikaw makalusot. Matud pa ni Thomas Watson, ang sala nga gipakigbisugan sa mga tawo nga labanan pinaagi sa mga argumento mao ang hinigugma niyang sala. Siya nga adunay alahas sa iyang dughan, lunod patay gayod nga modepensa niini. Ang sala nga atong gigakus o gipakigbisugan mao ang sala nga pinalangga. Kung ang maong sala mao ang kahakog ug ato kining labanan, ug basin og gamitan usab og Biblia aron ipangatarungan kini, mao kana ang sala nga pinakaduol sa kasing-kasing. Now, daghang mga palahubog nga muingon nga bisag si Pablo man gani iyang gitambagan si Timoteo nga dili mo inom og tubig lamang kundi bino usab. So gamitan pa og bersikulo aron i-justify ang ilang paghubog-hubog. Ang bino mga kaigsuonan, bino na mahal kayo, dili tanduway. Ang tanduway dili na wine. Ang tanduway mga kaigsuonan, ram kana. Ug bisan pag muingon kita og ang tanduway bino, unsa man kadaghan ang bino nga atong imnon? Usa ka litro? Kadtong giingon ni Pablo kang Timoteo nga ayaw inom og tubig lang kundi bino usab. Unsa kadaghan sa bino ang inyong pagtuo? Usa ka litro nga makahubog? Dili, tapot lubot ragani tingali kadto mga kahigalaan. Gumikan kay ang bino sa ilang kapanahunan tambal kadto sa tiyan. Pero ang mga tawo gumikan kay ilang gilabanan kaayo ang paghubog-hubog, ilang gamiton ka na nga bersikulo aron mga tarungan, aron mo palusot mga kaigsuonan. Mo na ang idol sa ilang kasing-kasing. Mo na ang sala nga ilang giinlaban kaayo sa nga tanan. Ug nasayod ang Ginoo sa kahimtang gayod sa ilang kasing-kasing bisan pag-unsaon nila og palusot. Unya mga Christians, ang giingon sa Biblia, hinumduman nato ang adlawng igpapahulay aron himuon kining balaan. So sa adlawng Domingo, kinahanglan nga musimba kita atubangan sa Ginoo. Unya kung mupalit ka sa mga tindahan sa adlawng Domingo, nag-promote ikaw og trabaho sa adlawng Domingo nga ang mga tao dili musimba kay maninda na. Gone were the days sa atong mga katigulangan nga sa adlawng Domingo ang mga tindahan sirado kay musimba ang tanan sa atong buhi nga Dios. Pero karon wala na gayoy pagtahod ang mga tawo sa Ginoo. Mupalusot ug mupalusot gayod ang mga tawo batok sa sugo sa Ginoo. Unya kay dunay mga tawo nga kung dunay boxing si Manny Pacquiao o dunay kalingawan sa adlawng Domingo, hala, mo-absent sa church. Ipuli ang pagsimba sa Ginoo sa mga kalingawan. Daghang mga Christians nga subo kayong pamalandungon nga nagabuhat ni ana promoting sin in the sight of God. Kining mutanaw og mga salida nga adunay mga halok-halok, adunay mga pakighilawas, you are promoting sin. Bisan pagkapila ka pa na Kristohanon, wa ra gyud na mabantay mga kaigsuonan. Hinaot nga gitandog sa Ginoo ang atong kasing-kasing hunahuna. Kung ang katilingban mudawat sa sala, murag normal na lang ang sala, ang Dios dili gayud mausab. Kaniadto nagdumot kayo siya sa sala, karon nagdumot siya sa sala ug hangtod sa kahangturan nagdumot siya sa sala. Mao gani nga gaandam siya og impyerno. Walay katapusan nga silot didto sa impyerno gumikan kay ang iyang pagdumot batok sa sala hilabihan gayod. Ug moopoy hinungdan nganong si Kristo namatay didto sa cross, nagantos gumikan kay
Ang tunglo ug kapungot sa Ginoo wala nay laing makapalong niini kundili ang balaang sakripisyo, ang dugo sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo mismo. Busa higala kung gitandog ka sa Ginoo sa imong sala, hinulsuli ka na, talikdi ang sala ug dangop kang Kristo ug salig lamang sa pagkabalaan ni Kristo, sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga igo na nga nagabayad sa tanan nimong mga sala past, present and future. Pinaagi kang Kristo, ikaw maluwas. Tuuhi ug saligi si Kristo karon na higala kay basin ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.